Laki. Kontra po be. Ala. Ligid. Ligid. Delete na siguro ako ng dili na ano. Ano sa kuwan? Ni sa garilid bagot. Di naman makita. Mana, dili ko kita. Hay man gud isa. Mahay? Yan, sa ulan na eh. Ano di lasot ni taon. Paak til, paak. Dili ka nang galiri ba? Paak til oh. Paakan til ko. Tindog lakbi yun sa mga tindog ba? Tindog ba? Tindog. Asus na pula nga gid. Tindog. Laki! Lakaw. Laki! Papusing ko na siya oh. Kalot. Papusing ko. Wala yung sa picturean siya. Kiat kayo na. Kiat kayo. Kamerahan siya oh. Tadagit sa cellphone oh. Lak, padool gamay. Layo lang. Na. Uy. Ito na, sa cellphone lagi dyan. Diyan na to yung mama. Sa? Kulata? Kulata? Ano yung mama? Di ka ba lumutong? Namatay na lang ang duha. Isa na lang nabilin, tura. Langas pa dugay nawong.